Good morning mga mama o papa. Padulong na sad ko sa ako ang trabaho. Usahay, makahuna-huna ko. Alamay na unta retire. Kaso lang, wala pa ta sa tamang pangidaron. Ikaduha, kami na po doon i-resign. Kaso lang, dako pa man tayo kung utang sa bangko eh. Si Judith daw is waving. Judith is waving monthly. Maunang mapugos tayo padayon sa pagtrabaho. Pero plano na po stop na of work. Una, pag-abot na ako sa edad na 60.